Hello guys, may udto. So, ready na ang aming tanghalian. Na, kuhan pa mi guys. Nahalang pa kong mata. Kaya mo pa ko nakamata. Kaya galing kami kuhan gabi, nag-vigil ni Alan. So, buntag kami nakauli. So, abang pag-udto karon alas 2 na. Wala pa yung mga ni Alan. Si Doy wala din nito sa binuangan. So, ayan, ready na ang aming tanghalian. Ang ulam namin ay itlog with beef loaf with egg. Ayan. Rina tayo. Rina, kadugayan. Ano si Rapay? Father, Son, and bless us, O Lord, and this gift which you have received from the bounty of Christ, O Lord. Nang, gisilihan mo din alin ko na yun. Silihan ni nanay. Kain tayo, guys. Ay, silihan na. Nar ka lang mo. Ano siya? Parang sili dito ang Ano? gano'n. Ano ba ito? Ay, ay mo. British ka na. Plato lang ba? Tara. Ay, di. Wow, naligo sila. Ginawa nga ni Kim. Sabi lagi ka sa hotel lagi. Binuangan? Kalay ko ito. Dalam ko sila. Bakit? Kasi may bago. Maito. Ay, pero taga mapala. Huli naman daw siya. Huli na sila may da. Hanggat lang. Ulit na. Kaya siya ka. Ma. Ang haga. Kasi naplatan mi gini na kadlawon mi nang uli stress platan mi to lani dudoy Naman mo nakapabulkit. buntag na dito na lang mi lalilin baklaya mi dudoy doy para ning plot nga lan Oh, may hala yung siguro ko lang hala. Ako nagbuhat sa sili. Wala nga na. kain tayo guys. Yung dudoy ito tulong daw ganto Hindi? Ano pagkabi ay? ilan din niya nabintar na kung kuan ginom siya pero gipang suklet dinis kilid dila to kabog tag 100 ang ipagawas niya nabintar ko na yung siya yung ipagawas niya 100 daw katong at 50 daw katong sindilyo ito man ang sabay sa bangka na ang nagduwa kay ang ipaduwa kay ang kwarta man sa tag-iya ay tagtungod bigikan to sa limos lusot perme Kailangan mong lagat mo ano? daw siya Nagpa na ako sa iyo. Ngayon, nakalaog ko na yun. Pagkalat ka mo pa-turbi naman. kita malakim nito pag kuha na mo Gusto niya pang nakaputi. Nasunod ito hindi ginawa pa tao. buntag Dito ro pangita to. Wala man naglakaw pagbalik. ano to sabot kapag sugaw hindi tagkuoy ko Gabi eh? Kasi try ka sa Manuel na eh. nagtesta na kita 2,500 Dah. taog Kumagitihan ko naman. Singko na niya may nagtesta Balik pa mo nga, Nay.
Abang ko lang. Balik kay last video naman. Abang ko lang. Amo lang igagawang namatay guys. First cousin. Dapat isay na. Ayaw? Ano lang. Nayabata na titik dagko na. Hindi tari. Kuan. Upad. Super. Ano yung 5? Isang buk, bata na nga. Ako kay balay sa noog. Pabalay. Man. Bumalik kayo na yan sa abroad ko. Datuntang January. Na may pag-trigger siya sakit na yun. Ang gano'n pa yun. Nakay. Halang kayo. Nasagat na mama gusto. Ano si Lola? Ano tumaan ka ni Lola Mars? Lola Glisya. Ano? A few moments later. Ayan guys, andito kami. Last na daw guys. Ngayon guys, manap siya. Ang kami kabukalo niya. Si ate guys. Let's go! Adventure! So guys, si Kuya LG, si Manoy. Tapos lang yung video. Alaka na hinog guys. Wala hinog na katsan. Ay, sige na yung spot. Ay. Ayan guys, may kuha na. Ang sulod na sa sako. Oye. Suot no. Wow. Bukado nini? Tama sa. Kita yung bunga bukado na. Ah, katson! Oye, magdala kita ako. Bumalik yung iba. Kamay oh. Akhir sudah lukit ka. Dala sa ako lang dito ihot, dalan lang. Sila sanggut lang. Sanggot mo yun, sanggot mo. Meron to. Nato oh. Sulod ka, talugan ka na. Si Kiki, sayang. Asa sanggot mo budang ay?
Di na gani uban layo kayo. Oh. Dana yulat sa panoy. Dalan kini dalan yung sanggot sa panoy. Nagagawa sila gaangan guys. Nagagawa guys. Kasi lawa. Uy. Bangun guys. Sa ako og loghit. Oh, narala niya. Pila sa komida ni butang mi. Di namin maguban sa sapa guys. Kay layo kaayo sila lang ni Manoy. Uwi na kami guys. Si Manoy, tunad dito is nag-isasad kasi ako ang avocado dito. Kiuli na niya. Baga ito pa sila sa sapa. Mananaw sila dito sa isa kapunuan. Ayan guys. Sa aming tanim. Ayan. Ang among tanim. Ayan. Unit kayo. Toy! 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 Guys! Ngayon, awan toy. Bugha na kayo guys da. Dayon. Ano guys? Suglis ako guys. Ako pang ikotong. Kuha tayong sako guys. Ayun guys, saka tayong kahoy. Once. Ay, wait lang guys. Ito guys ah. Chart lang. Ito tayo. Ato yung tik. Mandidik tik. Tik. Halo dik. Halo dik. Halo. Halo. Halo mga dik-dik. Oh, may dik-dik guys. No, ilang nagkuhan guys. No. Kaan naman magsipat. No. Ayan guys. Tingnan sila guys. Hello guys. Bahig tayo ng biing. Bahig tayo ng biing guys. Ito na guys. Ako na nang ibahog. Kaya manglakaw na pod meron. So yan guys. Kumain na sila.